Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Luyo sa kahayag sa adlaw, nagpahipi ang kangitngit. Daghang mga linala nga nagpaabot lang nga makapangitag paagi nga makagawas sa bilangguan nilang limbo. Mga higala, niya ang unang anib sa dili kasagarang panghitabo. Apan, posibleng may tabo kung ikaw kuwang sa pagsalig sa labang makakakahon. Ania ang unang anib sa atong sugilanon. Hong-hong ni Marua. Init. Init. Ayaw ko sunuka. Init. Ayaw. Init. Ayaw. Init. Ayaw. Ayaw. Hoy, ayaw palang dig inumanin ha? Kay doon na pabaya kay trabaho ugma. Naibaw kas kong limit, oy. Gawas pa ni ama kong amo. Huwag problema. Dili ba, Torne? Bitaw, way problema eh. Usa rag botilya yang limit. Human sa usak botilya, wa na nay limit. Manang Inday! Manang! Ang bata, nakatog na? Uday, nahinanok naman tos Inday Marlas pagkanaog nako. Ayaw! Init! Ayaw! Init! Ayaw ko sa noga! Ayaw ko sa noga! Uy! May singgit. Uy, Sabdo? si Marla karon! Si Marla! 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 Ayaw! Ayaw ko sa noga! Marla! Init! Mapasok ko! Marla! Marla! Lorna! Ayaw ka nga gaguyog! Bibi, ako bukaw niya. Ami! Init! Init! Marla! Babata! Init! Marla? Anak! Marla! Maning, naunsa ba na siya? Oh. Uy! Oh, naunsa ba na siya? Anong natog naman na siya balik? Nang iday! Nang... Bantayan ng bata, ha? Ayaw si Biyay. Oo, dong. Sige Maning. Sige labi ha, umaon na labi. Happy birthday. Lorna, happy birthday. Salamat sir. Kamu na lang mahibaw mo sabot ha, sir. Nga di ta mahimong magdugay. Awan na kaso na eh. Halika ito namin. Lingaw mo sa kami. Sige ha, pag-amping mo sa inyong biyahe, ha? Ayaw mo. Okay. Kausap. Sige, pagkatuon ka mo. Tuon ka mo ha. Okay. Maning, naunsa man na si Marla. Mapagkikamaan na dana. Nga damanunon mo gina siya. Pero lahi man na siya karon. Lain ang yang daman. Alas 3 ka dahon, no? Matuog na lang ta. Kaya masayo pa kong trabaho, ugma. Dagkag ipatod ako si attorney. Yaya! Yaya! Katawa man ro ni Marla. Nagmata na day siya. Yaya! Tapos sige malit mo na. Dagan! Dali lang, kainin ka dali. Maning, sa'yo nang nagmata si Marla? Oo. Dagan! Tanawa siya Sloan. Mura lang ba na hitabo? Wa ba siya makiskot sa nahitabo gabi? Good! Wa man. Very good, Papi. Very good. Marla! Marla, gusto nang dua-dua di mo diya. Dali na. Direct na si mong milk. Bisan gamay.
Wagid siya'y nahinumduman sa iyang daman gabi. Wa yun. Good morning, Pa! Good morning, Mama! Gikapoy ka? Wa man! Sige, imna na ng imong milk, kay bugnaw na na. Okay. Marla, nagdamgo ba ka gabi Wa man! Bisan gamay? Wa kay nadamguhan? Wa! Mao ba? Unya, wa magsakit ang imo aping. Wa man! Ato na ko sa kong ruma, ha? Maning, ngano ka nga damanunon man na siya? Kita dili man. Na, mauli ka na yung kinaya. Sige na, mutabaho na ko. Ikaw na bahala ni Marla. Oh, okay. Tod, maliit ko pa uli ron. Kaya di ka buhaton sa opisina ni attorney. Sige, pero ayaw nag-inom ha. Palahubog na ba ng imong abogado? Dili. Sige, ikaw na bahala din sa bahay, ha? Marla! Kaligo na! Kay nabasa na ba kag singot ganiha? Marla! Oh. Marla? Oh. Uy, nakatuog man day ning bata, Bruce! Lakaw, gawas! Che! Gawas, Bruce! Marla? Marla? Uy, naunsa man ni siyang kalit man lang nakato? Nainanong ra ba siyang maayo? Marla? Huy! Oh, dali ako din niya nahinanok. Oh, ako lang una ni siyang pasagdan nga makatug og maayo. Maayo ra ba ang timplada sa akong giutan, day Lorna? Oo manang. Pakanaon niya si Marla ini ha. Kay makaayo sa bata ang utan. Ay, kusog man na siya mukaon og utan, day. Sige, kaon na sabdiha. Day, wa ka kabantay anang Marla. Ngano manang? Kamo may perming mabilin din kung doon na may trabaho. Ako kuan. Hingatulgon man na siya karong bag-o. Bitaw, no? Karon lang. Galit lang siyang natuog nga gikan pa man unta siyang nagduwa. Hinanok ra bagid kaayo? Bitaw. Kalit man lang na siyang naingon ana. Kanus alang na magsugod. Kuan. Mga 2 ka semana naman na siya nga ingon ana. Mao ba? Laki. 2 ka semana na. Ingon anak man sad gid ng bata? Mag-usab-usab ang mood? Ay, kalit lang na siyang matuog, bisag maglingkod lang, uy. Mao ba? Si Marla! Si Marla! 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 Uy, natuog raman lagi na siya. Pero siya gid ang nabati na tumisinggit, di ba? Bitaw. Naunsa man ning bata? Marla! Baby! Marla! Uy, nahinanok man na siyang maayo, day. Ngano ka ang kalit man na siya misinggit? Naunsa ka na siya, day, no? Way masud nga ideya sa akong utok ta. Ma? Marla? Mayo kay nagmata na ka. Kaon na. Naunsa man ka? Nga misinggit man ka ganiha. Wa man ko musinggit. Nagdamgo lang tingali ka. Wa man ko magdamgo, Ma. Ha? Sige, kaon na. Si Papa, Ma? Tuwa sa iyong trabahoan. Uy! Mingming! Chipe! Pahawa diha! Manang! Kuhaan agad ni si Mingming! Pahawa, Mingming!
Renee! Anong suko man ka ni Marla, ha? Chipe! Chipe, gawas! Kinala mo man nila kung ipa-type niya, Tony. Maning, doon na niya, doon ako ipatod niya nimo nga mga notes, ha? Oo, Tony. Tuod, may bisita ko moabot karon si Mr. Cordero. Pasudal na niya sa opisina. Unsa siya muna sa mabot, Tony? Mga alas 10 ang iyang giing. Okay, Tony. Ako lang yung pasudlon sa mga opisina. Atod, kanang nakapanangin na ka sa mga asawa nga doon na tayo meeting karong alas 7 sa gabi. Oo, Tony. Nagkapanangin ako. Mapaway na lang ko, oy. Kaapoy naman. Uy! Kisa man ang migawas? Manang! Manang Inday! Ikaw nang migawas nang? May nitubag? Ako ganing susihon, babe. Manang Inday? Ikaw ba nang migawas nang? Uy, hangin makainin mo sa gawas. Kinsa man ka nang migawas? Manang Inday? Nang? Oh, Marla? Ikaw nang naasalo? Marla, sudire! Taon sa man ni siya? Nagparog man lang. Maglihok na nag-atubang sa dakong punuan sa mangga. Marla! Marla! Nagunsa mo ka din, he! Anak! Marla! Marla! Marla, anong misinggit man ka? Marla! Nag-Inday! Tabang nag-Inday! Naunsam na si Marla ng Inday, uy. Ay, ayaw na lang una paghilak niya. Kay nakatuog naman nagmaayo. Pero, anong natuhog man na siyang maayo? Milakaw gud na siya. Unya karon, natuhog na sabihin nung una siya diha. Ay, mausap bitaw na akong nahibungan. Kanus amang gid ni siya magsugod, nga nag-ingon ini man ni siya manang. Ha? Kanus And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.